and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kakikaroon? Mo kining usa ka lalaki kataka Bakayan, Talamban, Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Junie. Pangga, gikuyawan ko eh. Ayaw lagi kahadlok. Basi na dili mako yun ang imong mga ginikanan ako ba? Unsa ra ba yatawan ko? Wa ko'y labot kung makauyon ba sila nimong dili. Basta ang gusto na ako, nga makaila sila nimo. Huwag ayaw kabalaka, Pangga. Bisagon sa pa isulti sa akong ginikanan. Dili na makaapekto sa atong relasyon, okay? Sige. Hiwa mi mahimo kung ikaw mo ay napilian sa among anak. Oh, Ma, Nakailami sa mong anak. Siguro sa pa'y buhato na mo, ang iyang gusto gyud mo'y matuman. Kaya di gili siya magpapugong. Pero gusto ming mahibaw ka. Nga wa mi makauyon nimo para sa among anak. pasensya na gid kay kanilang mama o papa, Pangga, ha? okay ra Pangga. Wa man sa ko mag-expect nga ganahan sila nako. Pero sige lang. Akong ipakita nila nga nasayop sila silang pagtanaw nako, Pangga. Magtaban ta. Ha? Itaban ko, Pangga. Magpalayo ta nila. Sakto ka niya itong gibuhat, Pangga. O, Pangga. Kay dili ko ganahan nga na makasamok sa atong relasyon, good. Pero maoran niya nga kung mapabuyan mo, Pangga. Dili pa ko makahatag ni magnindot o dako nga bay. Wag yun na, sapayan ako, Pangga. Basta kauban lang tika. Sige lang. Pohon. Kung makaluag-luag na unya ta, magpakasal na pa nga. Bisag sa huwis lang, good. Congrats niyo, bay. Minyo na gin mo. Salamat, bay. Salamat. Alice, anak. Oh. Ma? Giyon sa ba mo pagtultol din eh? Wa pa mo matagbaw. Gawa sa nagtaban mo, nagpagkasal pa gid mo. Mahimo ba pa? Kung niari naman lang day ka para mangitag gubot, palihog lang lakaw na. Ayaw gub ang importanteng adlaw na mo sa kumbana. Alice. Pangga.
Bye, anak. Pag-enjoy sa school, ha? Upa. O si mama na lang nimo ang mukuha ni mo niya, ha? O timan inak, dili mo ko yung ni bisag kinsa, ha? Si mama ragyod nimo mao'y mukuha nimo. Kay work pa mas papa. Okay, nak? Okay, papa nako. Hello, Pangga. Nakuha na ni mo si Dodong? Ha? Abi na kong kikimukuha. Ha? Overtime ko karon. Ha? Ay, kung ing nangatua pa sa eskwelahan. Unsa na mo rasa? Kinuo ko. Ato ano ko sa eskwelahan. Pangga, wala si Dudong sa eskwelahan. Unsa? Nganong ipasagdan man ninyo nga laing tao ang bukuas bata? Mga maestra man unta mo? Irresponsible ko ninyo. Sir, sorry kaayo. Nagpaila manggod siya nga uyuan ko no sa bata. O gusto mo niyang i-surprise. Kinuko ko. Unsa ganay mahitabo sa akong anak? Manubag yung kaini, ha? Ikaw sa'yo mo trabaho na tanan. Kay, i-file ko leave. Ha? Kano sa amday ka mo leave? Dili mo trabaho daan? Una ka mo leave? Dagkan pa ni mo pangutan na eh. Labaw ba mo ka sa itong manager? Ah, bay, ang ako lang ba nga... Ay ka pala ka. Lasan ni mo trabaho. Ha? Johnny, ipatawag ka ni ma'am. Oo. Nganong ko no? Ma'am. Gipatawag ti ka kay gusto kong mahibawag nga nung kibuhat ni Nimo. Ang unsa, ma'am? Na yung mga anomaliya sa kumpanya ang inyong grupo ni Dexter. Og matod niya, imo ko nuning plano ang tanan. Unsa? Ma'am, wag ko'y kalibutan na nga, ma'am, eh. Dili may tabo nga magbinuang ko sa akong trabaho, ma'am. I'm sorry, Junie. Pero maglisod na may og salig, matinood man o dili, ang pasangil nimo. Oh, You're fired. unsa? Grabe naman yung pagsuway nga imong gihatag na ko, Ginoo. Hangtod karon, wa ba ko'y balita sa akong anak. Kanya, na-fire out pagit ko sa trabahoan. Nga naman, Diyos ko. Sumisa na ko nga, gigon magunin mo ini. Malipay ba ka nga makakita nga? Malipay ka nga makakita na kung mag-antos? Ha? Basinog, nagwangan ba ka? Usaman, ha? Sige! Punipang ako problema! Punipar, matagpaw ka! Hello? Pangga. Oh, ano problema? Nakita na si Dudong. Oh, salamat! Salamat, Diyos ko! Pero unsa pa ka? Pero patay na siya, Pangga. Unsa?
Nabuo na mag-alis. Imong anak, imong gituog, ingon anak. Kapag akong i-text asa siya nga puneraryan. Pasaylo kami ni mama ni mo. Pabaya mi nga pagagdikanan. Pasaylo kami nga mauligid ang hata ni mo nung mahal kay kadamo na. Mahal kayo. Pagkaayo palabi. Sige. Naglagot na kayo sa Ginoo. Wasi ayo. Nagdinarong manong tao sa kinabuhi kung sa akong pagkaamahan. Kaya mo nang gibuhat rin niya. Ha? Ganong gibuhat din niya. Ako na lang untang niya giguha. Kaluwi sa akong anak na sa'yo kinigikuha na to. Pangga pagsuway ra di. Ayaw question na ang Ginoo. Moabot na ang panahon nga may bawaan na to og makasabot na ko na nung nahitabo ni. Digid ko makasabot ko na nung nahitabo ni. Dong, anak. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na. Digan malikayan nga tungod sa kadaghan o pagsuway nga niabot sa kong kinabuhi. Makapangutan ako sa Ginoo. Tungod kay grabe ko nga nasakitan sa nahitabo sa akong anak. Di na nakutob. Og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN.